gabi ka natong tanan, mga kaigsuna, liha kong Kristo Jesus. Salamat sa lain o sa gayong gihatag sa Diyos ka na to, na niining kagabihon, makahimo kita sa ato ang pagpatigayo niining atong Bible study. Salamat taas ng mga kaigsuunan, nga nagiguban ka na to karoon sa atong Bible study. Mayong gabi kanyang tanan, liha sa inyong tagsatag sa kaprimalay. Salamat kayo sa inyong time, oras o panahon niinyong gihatag. Nining kagabion nga kamo nagiguban gyud ako sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug sa atong pagsugod karong kagabion, magampo na kita amahan nga linignon pinagi sa ngalan ni Kristo Jesus. Ako Dios, mapasalamaton ug dako kanimo sa higayon nga mogihatag kanako. Na ako Dios, makaministeryo na usab sa imong mga katawhan nining kagabion, sa buman nga naa sila sa imong tagatag sa primalay. Ako nagampo Dios na ikaw amahan magahatag kaalam kanako usab sa buman nining kagabion. Ako nag-ampo, Diyos, na ikaw maghahatag ka na mong kaalam sa naman ang mag-acknowledge sa Diyos na karong magabiyon ang imang pulong mag-i ipadako na mo sa mong matag-usa ang kinabuhi sa naman sa mong pagtuon sa mong pulong karon. Salamat ko sa matag-usa na naghatag sa ng time, oras, at panahon na nagiguban karong magabiyon. Sa ngalan ni Kristo Jesus, Amen. Amen. Alright. Mayong gabi tanan. Mayong gabi natong tanan mga kaigsuunan. Salamat sa inyohang oras ug time nga inyong gihatag karong kagabion nga kamo nating uban gyud ako sa tong pagtuon sa pulong sa Dios o pila ka mga gabii nga wala ta makapatigayon sa atong Bible study online tungod kay sa mga kulian, kakulian no nga nahitabo. Pero salamat kus Ginoo sa inyong prayers, sa inyong mga pag-ampo nga ako, tibok na akong pamilya, akong mga anak, naka-recover me gikan sa ubo, pila ka mga days. Usay, kung naay mga ngalan ako, panghitabog, makanahuna ata nga kining, di ba ka na COVID, no? Kay karon kung umuhon lang kagamay, ang manahuna asta, o basi ki-COVID na ka. So, salamat ko sa inyo, sa Ginoo, sa inyong prayers, sa inyong mga pag-ampo, sa gitubag sa Ginoo nga giyatagan recovery gikan sa kining balatian kung mga anak, mga bata o ako. Salamat ko nga gilakip ninyo sa mga prayers o salamat niya ang Diyos nagatubag sa atong mga pag-ampo. So ning kagabion sa ato ang Bible study about the spirit world. Muna atong giseries no sa atong Bible study, the spirit world. I hope nga ubay-ubay natang nakatunan sa pila kagabii nga ato kining natunan, kining lesson. Ato ning gisugdan pila na ka-weeks ang nilabay. And then, daghan ang mga topic na ito ang subtopic na ito ang natakol nining lesson about the spirit world. So I hope na ang inyong mga nakatunan, inyong mga nadunggan sa atong mga lessons naka tabang kini nga naka nagrow ang inyong pagkat-on diha sa pulong sa Dios. So nining kagabion mga kaigsuunan, ang atong lesson is about spiritism. Mao ni atong lesson karon. Okay? Spiritism. Amen. Excuse me, kidiot. All right, mao ni atong lesson about spiritism. Muna itong tunaan ko ng kagabihon. At the same time, kining spiritism mga kaigsuunan, muling gi-practice kadaghan ng mga tao ron nga nag-inquire ng mga itong mananambay, mga binisaya, anong ingana ba mga practices, mga sama sa mga gi-practice sa mga katiguangan na mudoong nagto sa mga mananambal, albularyo. So, money ang bot pasabot sa ato ang lesson karon about spiritism. So, unsa may connection ni ini about sa demonism or practice na iya sa one-on nga mga practices. Money atong susihon sa pulong sa Dios. Tungod kay kining lesson na dinhi si connection about the spirit world. Makita nato mga kaigsuunan nga daghan sa mga tao karon tungod kay gusto sila nga mahibaw human sa kinabuhi, human ining kinabuhi, mo nang nag-inquire sila mga nagalilain nga paagi, muduol mga fortune teller para tagnaon
o ang ilahang future, ilahang ugma. So, dun ang mga yunana, ang mga practices, labi ng kita mga Pilipino, ang kultura na to, no? Na kita na to, ang naandan ng kultura gid sa mga Pinoy, yunana gid. Antos mga manambal, sa mga abularyo, kini nga mga practices, unsa may connection ini sa yawanon nga mga practices. Kita na to nga kini mga kaigsuunan, angay mahibalo ang mga Kristohanon ini, kung gay karon sa tong time, rampant kini. Particular sa mga tao, bisan gani ubang mga Christians, ako ning ilakip kini nga napanghitabo, no? Na testimony, tungkol kay hinundong ko sa una nami kauban sa church, gagaw na ko mismo, nga nasakit siya, niya na hospital to siya, yan ginikanan din mismo, gidala siya dito sa albularyo, sa Pamasin, maayos siya siyang sakit. So, bisan pag naay mga tao nga ni-claim ng mga Kristohanon, nag-claim ng mga Christians, and yet, nag-ihapoy yung unani mga practice, siguro, ubang mga Christians ron, na ni-profess ha, ng mga Christians, napagani siguro yung mga habak. No? Napay mga habak, maadto pa sa mga fortune teller, maadto pa sa mga nanagna, mga binisaya, o bisan unsa pa nga mga practices sa inato sa naandan sa mga katiguangan, mga kaigsuunan. So kini nga kini siya nga inato practices unsa may connection ni ini sa yawanon nga mga buhat? Unsa may connection ni ini mga kaigsuunan? So mao ni ato ang lesson nga atong pagatunaan garong kagabion, o before ta mag-start ato sang i-welcome no atong mga kaigsuunan karon nga nakiguban kanato, atong i-welcome si Sister Lornalyn Oliveros, thank you sis for tuning in tonight. Brother Banban, Brother Paul, thank you so much. Sister Tiny, uguban sa natong mga kaigsuunan, please ko itag ang atong uban mga kaigsuunan nga wala maka tune in karong kagabion para saan maka-join sila sa ato ang Bible study karong kagabion. Okay, so please kung tag Brother Banban sa atong mga kaigsuunan diri Cebu City nga wala maka-tune in karon. Ato say welcome Sister Alia, good evening Sister Alia, mayong gabi diha kaninyong tanan sa Merofintis family, good evening. O sa uban na itong mga kaigsuunan nga nakikuban ka na ito karon yung kagabion sa ato ang Bible study. Okay, so maadto ta sa itong lesson about Spiritism. So, mauni siya ang, kung wa ko masayo, ikasiyam nga subtopic sa ato ang gisugdan nga series about the Spirit World series. O kining nga series, mga kaigsuunan, doon ay mga subtopic nini nga ato ang gitakol. O kining kagabion, nining kagabion, mauni nga ito ang lesson nga pagatunan karon. Okay? Now, Sister Tiny, please kugtag ni Sister Lydie o sa uban na itong mga kaigsuunan na wala ka-join na ito karon para saan sila maka-appeal sa itong Bible study. Siguro ga-online sila pero wala sila ma-aware na naatay Bible study karong manang siguro wala sila ka-join. Okay! Dito maglangay, tubli itong mga Bible sa book of Leviticus. Leviticus chapter number 20, verse number 6. Okay? So ang Spiritism, mga kaigsuunan, kini siya mag-practice, at the same time, mausa ni siya ang demonism. Ang word nga demon, you cannot find that in our King James Bible, but if you look at ang Biblia, mga kaigsuunan, itong gigamit, na siya word nga devils, evil spirits, no? Muna siya yung mga gipanggamit nga mga terms sa itong King James Bible, o kini nga practice about Spiritism, gi-condemn ni sa Word of God. Okay? Gi-condemn siya o ang Kristohanon, kinahanglan ma-aware ni ini, mahibalo ni ini nga kini siya. Aduna kini siya ay dako nga connection yun sa yawanon nga mga buhat. Dios, dili mo, dili gusto nga ang Kristohanon mo inquire ni ini or aside niya na ang Kristohanon mag-practice ni ini. In the Old Testament, kini siya ma-practice, makita na to in the book of Leviticus, chapter number 20, verse number 6. Di-condemn ni siya sa Word of God, kini siya ma-practice. Look at your Bible in Leviticus, chapter 20, verse number 6. The Bible said, "And the soul that turneth after such as have familiar spirits." You see?
familiar spirits, and after wizards, to go to a warring after them, I will even set my face against that soul and will cut him off from among his people. You see? Kita ninyo nga ang Diyos, dili gyud mahimuot, dili gyud malipay sa usa ka tawo nga mo inquire ni ining familiar spirits, okay? Mo ni ang term nga gigamit sa Old Testament, familiar spirits. O sa atong pinulungan kining gitawag abyan, no? Kining mga abyan nga kinungdog ko sa una na koy kanang gitawag to na muglula ba nga mananambal ang niya. One time they visit me dito sa ilang probinsya sa Karkar, kay among gikanan yo sa akong side, sa akong papa o sa akong mama Luginsan, yung papa sa Karkar. And then pag-abot na mo sa ilang balay, Christian na mo yung time, pag-abot na mo, giduol kinsa mo ito yung kakuyog ninyo. Kaya ka to, nanuol mo ito akong lula nga mananambal o niya kanang sa mong lugar ba kusugayan ng mga lalang kanang spirito, manawag spirito. In fact, naibawaan dito siya nga kuansan, kaya na bang mga nag-practice o kanang mga kanang inyo na to, manawag o spirito. So, ang among background yun sa among family, sahit sa kong papa, makita na to, tapos na po Karkar, nasa ko'y lolo na mananambal, ang niya, di ko malimot, bata pa ko, kada November, maadto niya itong bisita mo dito, niya, halad to siya, kanang tibok manok, tungaw na nagkausa, ihalad, niya, walay timpla, niya, manawag to siya mga nuns, mga tao, kay para mo bisita sa kantong iyahang gihipang halad. So, kini nga mga practice mga kaigsuon na in the Old Testament, gikondem ni siya na practice. Kaning familiar spirits. Ang gani, yun ang Biblia sa verse number 6 na, and the soul that turneth after such having have as familiar spirits and after wizards to go a warring after them, I will even set my face against that soul. So, you see, I will set my face against that soul and will cut him off from among his people. So makita na itong mga kaigsunan nga ang Diyos, dili gid siya mahimuot, dili gid siya malipay. Ang Diyos, dili gid siya gusto nga ang iyang katawhan mo inquire, mo practice, or mo damot ni ining mga gitawag familiar spirits, wizards, o matod pa diri sa verse number 6, and to go warring after them, because the Lord will set His face against that soul. You see? The Lord will set His face against that soul. Kita na to? Look at your Bible in Leviticus 20, verse number 27. Leviticus 20, verse number 27. Okay? Leviticus chapter 20, verse number 27. Okay. The Bible said, a man, also a woman, that hath a familiar spirit. Okay? That hath a familiar spirit. Kung gingon ninyo ganina, mga kaigsunan, mo isang itawag na kaning abyan, na ay abyan. No? Kaning term na ginamit, na ay abyan, na ay espiritu nga nagkuyog-kuyog niya. So, yun ang Biblia sa verse 27, a man also or a woman that hath a familiar spirit or that is a wizard shall surely be put to death. You see? In the Old Testament, under the law, kita na to kung giunsa ni pag-condemn sa Dios kini siya ma-practice, and in fact, at to ganing mga tao, a man or a woman, nga doon ay familiar spirit or a wizard, according to verse number 27, shall surely be put to death, ipapatay pagani. So kining mga ano to, mga mananambal, binisaya, kining mga albularyo sa tungtayan, kining mga wizard, mga tambalan, kining mga tao nga ano to, the practice ining lumay unsa pa paagi, no, kanang inang gitawag nila nga barangon ka, no,
kini nga mga practices in the Old Testament gi-condemn ni any man or woman nga nahibaw-an nga naghimo og nagpractice nini, according to verse number 27, shall surely be put to death. Kita ninyo? Kaya ang tao karon mga kaigsunan, kita na to nga ang tao tungod kay desperado siya nga gusto siyang mahibaw sa other side, sa spirit world, na wala siya'y pagdangup o pagduol sa pulong sa Dios o pagtuon sa pulong sa Dios, ang iya miadto siya sa nagkalain-lain ng mga demonic practices for him or her to know, no, kaning spirit world. But if you look at this verse, ang Ginoo mga kaigsoonan, nasuko, gi-condemn niya nga practice o wala mahimuot niya nga practice. Bisan kinsang babae o lalaki na doon ay familiar spirit, in other words, atong pinulong ni si Buano, abian, na ay abian, or a wizard, shall surely be put to death, they shall stone them with stones, their blood shall be upon them. You see? Kita na to. Ang Dios, kay wala siya mahimuot o wala siya malipay niya kininga practice, ipapatay pa gani. Because this practice is demonic, satanic, kininga practice, mga kaigsoon. Kininga, gibuhat sa tao. You see? Now look at your Bible in Deuteronomy 18. Deuteronomy chapter 18. Deuteronomy chapter 18, verse number 10 and verse number 11. Deuteronomy chapter 10, 18, verses 10 down to verse number 11. Okay? Deuteronomy chapter 18, verse number 10 down to verse 11. Okay, look at your Bible. Deuteronomy chapter 18, verse number 10 down to verse number 11. There shall not be found among you anyone that maketh his son or his daughter to pass through the fire, or that useth divination, you see, or an observer of times, or an enchanter, or a witch, or a charmer, or a consulter with familiar spirits, or a wizard, or a necromancer. Ang necromancer mga kaigsoonan, one who claims to foretell the future. Okay? By alleged communication with the dead. Mauni siya kining necromancer, mauni siya yung mga tao na ang ilang i-practice mga kaigsoonan, parehaan ang mananag-an. No? Mananag-an. Kanang manghimad sa imong kamot. Mauni siya yung consider as necromancer o kining sorcery or black magic. So kining na mga practices, if you look at that verses in Deuteronomy chapter 18, verse number 10 down to verse number 12, lakip na itong verse 12. Unsa yun sa Biblia, verse number 12. For all that do these things are what? Are abomination unto the Lord, and because of these abominations, the Lord thy God hath drive them out from before thee. So you see, kay kini abomination, okay? Satanic, devilic, kini siya nga practice, according to verse number 5, verse number 12, for all these things are abomination unto the Lord. Kita ninyo? So kining spiritism or in ang light term demonism, kini siya nga practice mga kaigsoonan, having a familiar spirit, abian, fortune tellers, black magic, kini tanan nga mga demonic practices, divination, observer of times, enchanters, witch, wizard, charmers, consulters of familiar spirit, all these things according to the Bible in verse number 12. This of the Lord. Kung atong gibasa nila sa Leviticus chapter 20 verse 27, si bisan kinsa ang naay
familiar spirit or ang wizard, according to verse number 27, shall surely be put to death. Shall surely be put to death. Ipapatay siya. You see? So mga kaigsaunan, very clear from the scripture nga kini siya nga practice, kini siya nga gihimo sa tao, gikaligot-gutan sa Dios. Yawan on demonic kini siya nga practice. Look at your Bible, another verse in the book of Isaiah chapter 8 verse number 19. Isaiah 8 verse number 19. Isaiah 8 verse 19. Look at your Bible, Isaiah 8:19. The Bible said in verse 19, and when they shall say unto you, seek unto them that familiar spirits and unto wizards that peep, and that matter, should not a people seek unto their God? Should not a people seek unto their God? So makita na itong mga kaigsoonan niya. Kinisiya, supposed to being ang tao mudangup sa tinuod niya Dios, supposed to being ang tao mudangup sa pulong sa Dios, ang tao midangup ni ining mga butanga. Kung gusto ka mahibaw, human ni ining kinabuhia, kung unsay sunod ni ining kinabuhia, all you have to do is to read the Bible, study the Bible, para mahibaw ka. Okay? Dili kinahanglan nga mudangup kag mga tao nga mga fortune teller or mga tao nga mananag-an o mananagna or kining mga wizard, witch, kining mga tao nga nagtawag og mga spirito. Okay? For you to know nga adunay life after death, because the Bible, mga kaigsoon, ang Biblia, nagsaysay na ni. Okay? Giklaro na ni. Gihanay na ni sa pulong sa Dios, gitubag na ni sa pulong sa Dios. Kaya ang tao karon sa kanang ganun ganina, desperadong tao, gusto siya nga mo-communicate sa ihang mga nangamatay na nga loved ones. So yung gibuhat, may adto siya ni ining mga familiars, kini mga tao nga, adunay mga abyan, o kini mga tao nga, hindi na to sa itong, mga, sa itong time ron, kining mananambal, kining mga kining mga maungin ay sa Cebuano, no, sa Bisaya, no, mananambal, kining albularyo, at tumdool dito sa pamasin nga ihang mga ang ihang mga loved ones nga nangamatay na makakommunicate siya. Mamita ng every November, kining November gyan, kining unog dos, maungin na siya mga pizza nga, ang mga tao, busy kayo, matagminteryo, niyang ubang gyan na, adto sa mga ngilit-ngilit ng mga bukids, mga probinsya, no, mga tao maadto dito niya, maadto sa mga tao nga mga mananambal, mga bulario niya, ipatawag tong ilahang mga nangamatay na mga loved ones, ang uban gani kita mo ni uban nga maghalad pa, no, maghalad pa adto sa minderyo, maghalad dagpagkaon sa tuy paboritos ng namatay, moto'y dag-on, kaya para ipakaon ko sa mga matay. Ilang mga loved ones ng mga matay. Isang kita niyo mga kaigsoonan, kini siya nga practice, kini siya nga practice sa tao, doon yung mga tao naghimo nga din, that knowing nga, kini siya satanic, demonic ni nga practice, o gikaligot-guta ni sa Dios. Okay? Nga gani, in the old under the law, in the Old Testament, ipapatay pa gani ni mga klase sa mga tao ngayon ani. You see, kita ninyo? So in the Old Testament, ang term na gigamit mga kaigsoonan is familiar spirit. Mani siya yung term na gigamit in the Old Testament. Okay? Familiar spirit. But in the New Testament, ang gigamit ng term mga kaigsoonan is seducing spirits. Muna siya gigamit ng term in the New Testament. So in the Old Testament, muna gitawag familiar spirits. But in the New Testament, ang tawag ani seducing spirits. Look at your Bible in 1 Timothy. 1 Timothy chapter 4.
First Timothy chapter 4. Okay. First Timothy chapter 4 verse number 1 down to verse number 3. Okay? First Timothy chapter 4 verses 1 down to verse 3. Okay, First Timothy chapter 4 verses 1 down to verse number 3. Okay, the Bible said, "Now the Spirit," referring to the Holy Spirit, "Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times," okay, "in the latter times, some shall depart from the faith." So makita na itong mga kaigsunan niya, ang balang Espiritu Diyos mismo may naghatag o inato pasidaan na that in the latter times, referring to the last days, kita karon makonsider ta as latter times, katapusang mga panahon, some shall depart from the faith. So makita na ito kung unsa gid ka mahinungdanon sa tao na naa siya diha sa pagtuo. Because in the last days, in the latter times, some shall depart from the faith. You see, the faith, okay, referring to, mauni siya atong pagtuluuhan, the faith. So dun ay uban niya, mubiya na from the faith, and they give heed to what? Seducing spirit. They give heed sa seducing spirit. Ang seducing spirit, mo ni siya na spirit nga naghisalaan, nagsaag. Okay? Nagseduce. Nagsaag ng mga espiritu sa mga tao. So mao ni say, just like the Old Testament, kita na to, familiar spirits. Ingon ang Dios sa Book of Isaiah, atong gibasa din na verse chapter 8 verse 19, atong balik kong basa ragod ang Isaiah. Dalawa. Isaiah chapter 8 verse number 19. Check ngayon sa Bible sa verse 19. Look at that verse 19. The Bible said in verse number 19, "And when they shall say unto you, seek unto them that have a familiar spirits, and unto wizards that peeps," okay, "and that matter, should not a people seek unto their God?" Should not a people seek unto their God? So makita na ito nga, supposed to be ang tao, ang iyong pangitawan, ang Diyos. Pero ang gihimo sa tao karon, they seek after the familiar spirits, after wizards. Ano yung ipangita sa tao karon? Alright? Gusto silang mahibaw, gusto silang makikommunicate sa ilang mga nangamatay ng mga loved ones, and then instead nga magsusi sila sa pulong sa Dios, basahon nila ang pulong sa Dios, daghan sa mga tao karon nga nangasayop. Okay, nangasayop tungod kay wala sila magasulti o wala sila magasunod sa unsay nahisulat. Look at verse number 20. Look at verse number 20. "Should not a people seek after unto their God, for the living to the dead?" Trawa, ang mga buhi, they seek the dead. Ang mga buhi, ang mga patay lang ipangita. So that's, mauni siya mga kaigsuunan nga sa atong time karon nga kanibang necromancer. Gusto kang mag-communicate sa imong mga loved ones. No? Gusto ka makikommunicate sa mga loved ones, mo nang muduol ka dito sa mga mananambal, katong mga tao na mga kining say mga practice karon sa tong time, no, kining Binisaya, mga albularyo, no, at tumuduol dito ang tao instead of ang tao mudangup siya sa Dios, mudangup siya sa pulong sa Dios. Mo na sa sunod ni verse, na unsa yung sa sunod ni verse, verse 20. "To the law and to the testimony, if this speak not according to this word, it is because there is no light in them." Okay? "To the law and to the testimony, if this speak not according to this word." If you look at kining mga nagpractice ani mga kaigsoonan, kining mga spirit, kining mga mananambal, kining mga albularyo,
nagkuhan bago na sila, nagtamod bago na sila sa pulong sa Ginoo, wala man. Okay? Ang pulong bagod sa Ginoo may ilang gitamod, ang pulong bagod sa Ginoo may ilang isunod, wala man. Maringan ang Biblia, if they speak not according to this word, because there is no light in them. Tungod kay walay kahayag diha kanila. So, kay bawat ang mga kaigsuunan, nga kini nga practice, since this is demonic, this is satanic, kita na to nga wagi kahayag, walang kahayag na makita na ito ang inyong practice. Manay, the Old Testament, gikondem ni sa pulong sa Dios. Okay? Nga si bisan kinsa gani ang mag-practice nini, ipapatay pa gani sa Ginoo. Okay? Papatay pa. Stone to death, according to what we read in the book of Leviticus 20, verse number 27, atong gibasa ganina. So, makita ninyo mga kaigsunan kung unsa ka ang Dios, wala, di gin mahimuot ani. Digid malipay ang mga practice. So in the Old Testament, gitawag niya siyang familiar spirits. Kini siya ang practice. But in the New Testament, muna siyang seducing spirits. Mga spirito na nagsaag sa kadaghan ng mga tao. And in the last days, in the latter times, some shall depart from the faith. Okay? And giving heed to what? Seducing spirits. Namiya sila gikan sa pagtuo. O nagahatag sila sa ngadto sa nagpahisalaag ng mga spirito. You see? Ang mga tao, tuwa na ni dangup sa seducing spirits. And then, verse number 2. Speaking lies in hypocrisy. So since there is no light in them, they speak lies in hypocrisy. Okay? And having their conscience seared with a hot iron. Kita ninyo kung unsa ka lala na. Nabisan gani ilang tanlag mga kaigsoonan, ang ilang konsensya. Gipasuan pinaagi sa usa ka mainit nga kalayo. Mainit nga puthaw. Kita ninyo sa verse number 2, having their conscience seared with a hot iron. So dili na ang ilang conscience, ang ilang tanlag, dili na mo feel ang ilang tanlag, ang ilang conscience. So yun ani nakalala mga kaigsoonan, kining mga klase sa mga tao na nanamiya sa pagtuo and they give heed to seducing spirits and because there is no light in them, they speak lies in hypocrisy, maragiging sa pulong sa Dios. So kining mga tao nga nag-practice ani, mga tao nga naghimo nini, mga tao nga naani ini nga mga pang-practices, in the Old Testament, gikondemn ni sa Dios, ipapatay ni sa Dios. In the Old Testament, ha? And in the New Testament, makita na itong mga kaigsoonan niya, giklaro sa pulong sa Dios, kung unsay connection ni ini ng mga practices, ini seducing spirits, okay? Unsay connection ini, in the New Testament, nagahisalaag ng mga espiritu, na maoy gihatagan o gihatagan sa tao o panahon kaysa kamatuoran. Kasi, tanawang ang sige sa verse number 3. Forbidding to marry. You see? And commanding to abstain from meats. Giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. So makita na ito nga ang seducing spirits sa mga kaigsoonan, mag-uban gid sila sa doctrines of devils. Okay? Ang seducing spirits, mag-uban gid sila sa doctrines of devils. And the doctrines of devils, na which is ubani ining nagahisalaad ng mga spirits, okay? According to verse 3, forbidding to marry. Nga, nagdili sa pagminyo. Ang pagdili sa pagminyo higala, dili, this is not just nagtumbok sa dili lang kay nagtumbok ni sa celibacy. Kung naka-observe mo karon sa mga practices sa mga tao karon, ka-observe mo in the latter times kining free love, kining sodomy, no? Same-sex marriage. Kita ninyo nang ang biblical marriage gituis, giusab. Okay?
Kay ang kita na to nga, ang kaminyoon mga kaigsuunan, biblically, ang marriage, biblical marriage, it is between man and woman. Dili man to man, but man and woman. Pero karon makita na to mga kaigsuunan nga, ang gibuhat sa yawa, okay, kining nagahisalaag ng Espiritu sa panahon na to in the New Testament, hilabihan pagpuyanap nini, ug tungod kay nahilabihan ang pagkuyanap nini, makita na to nga ang mga tawo mga kaigsoonan mas midangup niining mga seducing spirits kaysa kamatuoran, kaysa pulong sa Dios. Sa kanang ingon in the Old Testament, this was gitawag ni siya og familiar spirits, but in the New Testament tawag siya seducing spirits, nagahisalaag ng mga spirito in the New Testament. So makita na to nga kinesia, doon siya connection sa doctrines of devils nga mao gitawag forbidding to marry, sodomy, free love, kining mga practices atong time ron. And in fact, if you look at Daniel, in the book of Daniel chapter 11 verse 37, kita niyo nga ang pulong nga kining sodomy, okay, doon na siya connection sa Antichrist. Look at your Bible in Daniel 11 verse number 37. Rawa. Daniel chapter 11 verse number 37. Daniel chapter 11 verse number 37. Muna makaigsoonan, paminog mayo. Kung asa tong mga practices kining spiritism, kining familiar spirits, kining wizard, witch, kining mga ngaling mga practices, naasad ubansad ang naasay nakakonek nga sodomy. Okay? Naasay nakakonek nga sodomy. Tanawin yung inyong Bible sa Daniel 11 verse number 37. Daniel 11:37. This is referring to the Antichrist. Okay? Ang gitumbok din yung mga kaigsoonan, si Antichrist. Now look at that, verse 37. Neither, sugdan na to sa verse 36. And the king shall do according to his will, and he shall exalt himself and magnify himself above every god. You see? Sounds familiar in the book of Thessalonians? Iyang imagnify ang kagalingon, and shall speak marvelous things against the God of gods, referring to the God of the Bible, and shall prosper till the indignation be accomplished, for that is determined shall be done. Look at verse 37. This is very interesting verse. Neither shall he regard the God of his fathers, nor the what? Desire of women. Nor the desire of women. So ang Antichrist muabot mga kaigsoonan, wala siya'y desire sa babae, mga babae. Wala siya'y desire sa mga babae. So, maybe because nag-practice ni siya og sodomy. Okay? Nag-practice ni siya sodomy. So, makita na to nga kining practices, kining familiar spirits, witchcraft, kining gipangisgutan sa Biblia in the Old Testament, necromancer na book of Deuteronomy atong gibasa kanina. All these practices, satanic or demonic practices, connected to sodomy. Okay? Connected to kining practice karon sa tong time mga kaigsoonan, na rampan kayo in the latter times, in the last days. You see? Kita rin nyo, na ang Antichrist mismo, according to verse number 37, nor the desire of women, nor regard any god, for he shall magnify himself above all God. So makita na itong mga kaigsoonan nga, kining umaabot ng Antikristo, may dakong posibilidad nga kini siya, nag-practice ni siya ani. Okay? Maghimo siya ani, wa siya'y tingwa sa mga babae, wa siya desire sa mga babae, tungod kay kini siya. Kita na to, nakinisya ng mga demonic practices, andun na siya yung connection sa sodomy. Okay? Mo nang sa mga modern versions, kung
susihon ninyo sa mga modern versions. If you have time, i-check na ninyo. Tanawin ninyo ka ng word nga sodomy sa atong King James Bible. I-check na ninyo ka ng word nga sodomy sa atong King James Bible. Or sodomite. No? And then, tanawin na ninyo mga kaigsoonan sa mostly sa modern versions, kanang word nga sodomite. Gi-change nila into the word shrine prostitute. Shrine prostitute. So, ang word nga sodomite, nga mabasa na to sa King James Bible, I think 5 times mabasa na to kining word nga sodomite, kung ako masayo. And then if you look at the modern version, especially the NIV version, NIV Bible, gi-change na nila into the word shrine prostitute. Man, gi-change ba nila into shrine prostitute, Pastor? Tungod kay usa sa mga translator sa King James, sa NIV, sa New International Version, I mean, usa siya ka-lesbian, si Mrs. Molinkot. Si Mrs. Molinkot, usa siya ka-lesbian, na usa siya sa mga translator sa NIV Bible, na ang word niya sodomite, since offensive ni nga word, okay? So, gi-change into shrine prostitute. Gi-usab nila. So, nganong na may ingon-ana nga pag-usab mga kaigsoonan? Kita na itong mga kaigsoonan nga since nata sa last days karon, nata sa latter times, ang Yawa nangita sa paagi. Okay? Nangitag paagi ang Yawa para daghang mga Kristohanon nga ma-deceive, daghang mga ni-profess nga mga Christians nga iyasang ma-ilan. Muna karon sa itong time, daghan kayong mga ni-profess ng mga Christians, mga kaigsoonan nga, yun na ito, nailan sa itong time. Huwag salamat sa Ginoo nga ang Diyos, naghatag ka na ito sa iyong pulong, naghatag, nag-iya ka na ito, amen? Sa iyong pulong. So balikan na ito ang Book of Timothy, sa 1 Timothy chapter 4, forbidding to marry, and commanding to abstain from what? Meats. To abstain from meats. Kasi, kita ninyo? Which God hath created to be received with thanksgiving of them which believe and know the truth. Commanding to abstain from meats. So, dili lang kay nagtumbok ni sa mga samas practices karon sa mga Seventh Adventists nga dili sila mukawan ng karnis baboy kay mao lagi gidili in the Old Testament since in the New Testament tanan kung ipasalam imo nang giampo pasalamatan sa Ginoo. I mean, pwede makahon tanan. But abstaining from meats, okay? Nagtumbok usab kini sa mga practices sa mga tao karon kini gitawag lang vegetarian diet. No? Vegetarian diet. Na ang tao vegetables na gikanoon sa tao. And kung inyong tanawang mga kaksyonan, kasagaran yung mga religion nga nag-practice na ng kanang gitawag nila out of the body experience, kanang out of the body, nirvana, kung ako masayo, kanang nirvana. Mostly yan ang mga grupo. Okay? Mostly yan ang mga grupo, mga vegetarian. Okay? Mostly yan nila, mga vegetarian. Ngano mga vegetarian muna sila kanang nag-practice yung nirvana, kanang out-of-the-body experience. Ngano mga vegetarian muna sila? Kaya once ang tao mo good, kung vegetarian ang tao, gaan ang iyong lawas. Okay? Kaya gaan ang lawas, dalira siya mapossess og spirits. Muna ang uban, kabantay mo nga kaning mga nag-practice anang nirvana, kaning mga klase sa religion, mostly anang nila mga vegetarian. So makita na ito nga sa last days, sa latter times, rampant kini siya mga kaigsoonan, kini siya nga may kuyanap ang seducing spirit sa kung time, dagan sa mga tao karon nga mas midangup pa diha sa na, naghisalaag ng mga spirits sa mga spirito kaysa pulong sa Dios. Mga nagingon sa itong ibasa ganina namin sa book of Isaiah chapter 8 verse number 20, to the law and to testimony, if they speak not according to his word, to this word, because there is no light in them. Because there is no light in them. Amen? Look at your Bible in Romans 1. Romans chapter 1. Okay. So sa kalingingon mga kaigsoonan niya, ang seducing spirits, ado na siya connection sa sodomy. Okay? Na siya connection sa
sodomy. Kita na itong ang Antichrist, what's a desire sa women. Okay? So this is the Old Testament. Ang tawag sa Old Testament yung term, familiar spirits, may New Testament, seducing spirits. Look at your Bible in Romans 1. Romans chapter 1. Okay, Romans chapter 1. Verse number, sundan na ito sa verse number 21. Romans chapter 1, verse number 21, down to verse number 32. Okay, taning basahog. Now look at Romans 1, verse number 21 down to 32, verses 32. The Bible said verse 21, because that when they knew God, they glorify Him not as God. Neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Professing themselves to be wise, they became fools, and changed the glory of the incorruptible God into an image made like to corruptible men, and to birds, and to four-footed beasts, and creeping things. So ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, gilisa nila nining mga butanga, kagisgutan dere sa verse number 23. Wherefore, also God gave them up to uncleanness through the lust of their own hearts to dishonor their own bodies between themselves, who changed the truth of God into a lie and worship and serve the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. For this cause, God gave them up unto what? Unto vile affections, for even their women they changed the natural use into that which is against nature. You see? Kita rin yung makaisunan? Ang practice about sodomy, and likewise also the men, leaving the natural use of the woman, burn their lust one to another, man with man, working that which is unseemly, and receiving in themselves the recompense of their error, which was meet. Verse 28, and even as they did not like to retain God their knowledge, God gave them over to reprobate mind to do those things which are not convenient. So tungod kay di sila gusto nga ang Dios mapabilin din silang unahuna, and then God gave them over to reprobate mind. To do those things which are not convenient, being filled with all unrighteousness, fornication, wickedness, covetousness, maliciousness, full of envy, murder, debate, deceit, malignity, whisperers, backbiters, haters of God, despiteful, proud, boasters, inventors of evil things, disobedient to parents, without understanding, covenant breakers, without natural affection, implacable, unmerciful. Verse 32, who knowing the judgment of God, that they which commit such things are worthy of death, not only do the same, but have pleasure in them that do them. You see, kita niyo nga ang pagsimba sa, ang practice kining, yun na to, sa Old Testament nga, spiritism, kining familiar spirits, wizard, ado na siya connection sa sodomy. O gando yung, ang sodomy, ado na siya connection sa pagsimba o mga disdiyos. Kita niyo ang connection, mga kaisunan? Ang practices sa kining pagduol sa mga familiar na yung mga tao, kining mga witch, mga witchcraft, ang pagduol na nila, kining na yung mga familiar spirits, kining mga necromancer, kining mga klases mga tao, mga fortune teller, black magic, na siya connection sa sodomy. And then, ang sodomy na siya connection sa pagsimba o disdiyos. Kita ninyo? Now, pastor, sa Diyos, tanawa rin mga kaigsunan, if you are familiar, in the Old Testament about King Manasseh, si King Manasseh, in the book of 2 Kings, tanawa, unsa gibuhat ni King Manasseh. In 2 Kings chapter 21, okay? Tanawa, unsa gibuhat ni King Manasseh. And then, if you look at this, 2 Kings chapter 21, 2 Kings chapter 21, okay, 2 Kings chapter 21, and there is a verse number 1, Manasseh was 12 years old when he began to reign, and reigned 55 years in Jerusalem, and his mother's name was Hephzibah, okay? Look at verse 2. And he did that which was evil in the sight of the Lord after the abominations of the heathen.
whom the Lord cast out before the children of Israel. Look at what King Manasseh did in verse number 3. For he built up again the what? The high places which Hezekiah his father had destroyed. Kung saan yung mga high places? Mauni ka itong mga altars. Okay? Katong mga altar na gibutangan sa imahe ni Baal. So katong mga high places, katong mga altars na gibungkag siya ng amahan na si King Hezekiah, gitupo niya balik, and he reared up the altars of Baal and made a groove, okay? And did Ahab, king of Israel, himo siya groto, parehan ang practice karon, himo siya groto. And did Ahab, king of Israel, and worship the what? All the host of heaven, and serve them. And he built altars in the house of the Lord, of which the Lord said, in Jerusalem will I put my name. So makita na itong mga kaigsoonan na ang dapit kung asa ang Diyos simbaho, dito siya nagbutang sa mga altars ni Baal o sa mga altars sa mga sa tanan niya, mga host of heaven, mga planeta. Okay, if you look at the Bible, ang mga tao good sa Old Testament, bisan kayo sa Book of Acts, mga tao, practice nila na magsimba ang mga planeta. Gani si Paul o si Silas, gitawag pa nilang Mercurius. Si Barnabas o si Paul, gitawag nilang Mercurius o Jupiter. So, gingan lang nila. Ang tawag nila, gods in the likeness of men. Kay mga tao, mga kaigsunan, nag-practice sila, nagsimba sila ng mga planeta, nagsimba sila ng mga satanang host of heaven. And in fact, in the book of Jeremiah, basa ni mga tao, mga nagsimba sa Queen of Heaven. You see? Kita ninyo? Tanawan siya ibuhat ni King Manasseh. And he built altars, verse number 5, for all the host of heaven in the two courts of the house of the Lord. And he made his son pass through the fire. So kung asa gani itong pagsimba sa mga Diyos-Diyos, naasa din siya ma-practice. You remember itong gikot yun ng verse in the book of Deuteronomy? Nang ilang mga anak, ilang gipalata sa kalayo. And they observed times. Look at this, verse number 6. And they observed times and used enchantments and dealt with what? Familiar spirits and wizards. He wrought much wickedness in the sight of the Lord to provoke him to what? To anger. Kita niyo mga kaigsoonan? Nga kinisiyang practice, adun na siya yung connection sa sodomy. O ang sodomy mga kaigsoonan, na siya yung connection sa pag-worship sa idols. Kita ninyo? Tanawon sa gibuhat ni King Hezekiah, King Manasseh in verse number 6. Okay, not just he put up the altars of Baal and made groups and worshiped all the hosts of heavens, but also he made his son to pass through the fire and observe times, enchantments, and dealt with familiar spirits and what? Wizards. Kita ninyo? So mga kaigsoonan, kining practice about spiritism, kining mga lumayan, kining mga albularyo, kining mga binisaya, fortune teller, black magic, witchcraft, kining tanan, wizardy, kining tanan ng mga practices, ng demonic practices, adun na siya connection sa sodomy, o ang sodomy, adun na siya connection sa pag-worship sa creature. Okay? Creature. Dili sa creator. Sa mga Diyos-Diyos. Kita ninyo ang connection mga kaigsoonan? Manang no wonder sa itong time karon na ang yawa, daghan kayo siyang doorways sa kinabuhi sa mga tao. Okay? Daghan siyang doorways sa kinabuhi sa mga tao, and easily, ang mga evil spirits karon sa itong time, they can easily possess sa mga tao sa atong time ron, since we're in the last days, in the latter times, rampant kayo ang lihok sa mga evil spirits sa atong time ron, since ang mga tao ron, hilabihan ang ilahang pagdangup nining seducing spirits sa atong panahon karon. Tanin nyo?
O dili sa nato makita man kay sunan ni kini, adun na siya'y koneksyon sa heresies. Okay? Tarama ang sigingon sa Biblia ganina. Some shall depart from the faith. Okay? Giving heed to what? Seducing spirits. Look at your Bible in 2 Peter. 2 Peter chapter 2, verse number 21. 2 Peter chapter 2, verse number 1. Okay. 2 Peter chapter 2, verse number 1. 2 Peter chapter 2, verse number 1. Look at that, verse number 1. But there were false prophets also among the people, even as there be false teachers among you, who privily shall bring in what? Damnable what? Heresies. Damnable heresies. Unsa gyud dala? Damnable heresies. Makalaglag na mga sayup na mga doktrina, mga heresy, even denying the Lord that boot them and bring upon themselves swift destructions. Kinsa man ang mga tawhana ang gisgutan diri? Na if you look at the context, ang gisgutan diri is are the false prophets in verse number 1. Right? In verse number 1, look at verse number 2. And many shall follow their pernicious meaning destructive ways by reason of whom the way of truth shall be spoken evil of. You see? Daghan nga magsunod sa ilang destructive ways, sa ilang makalaglag, makaguba ng mga pamaagi, sa rason of whom the way of truth shall be evil spoken of. So ang kining seducing spirits, mao ni trabaho sa seducing spirits kaya mga kaigsunan. Mao bito ng kita as a Bible-believing Christians, careful kita sa mga doktrinang itudlo. Kaya daay mga false prophets, naay mga false teachers sa atong time karon nga nagdala og damnable heresies o kanang nagdala kana sila mga kaigsunan, aduna na sila connection sa kanisya na mga practices. You see? And the way of truth, ang naitabo, ang way of truth, ang dalan sa kamatuoran, ang paagis kamatuoran, nahimo na hinoong dautan, shall be evil spoken of. You see? Ang kamatuoran nahimong dautan, ang kamatuoran nahimong sayop, mao ni gibuhat sa mga false teachers. Because these false teachers, they bring these damnable heresies, okay? Mao ni gidala nila. Og makita na itong mga kaigsunan nga unsa ka destructive kini sa mga churches atong time. Mo na ako nagtuo ko nga kung hitabo ni sa time ni Paul ngadto sa church sa Galacia, mahitabo sa ni sa atong time karon. Tanawin yung Bible sa book of Galatians. Galatians. Tanawin unsa gingon ni San Paul, ni Apostle Paul diha sa Galatians chapter 3. Galatians chapter 3, verse number 1. Now, once again, I pull there. Galatians 3:1. Tanawa ang si gitawa, ginun sa pagsulti ni Apostle Paul sa taga-Galatia. On si, ingin si Apostle Paul, O foolish Galatians, who hath bewitched you? Look at the word used by the Apostle Paul in this verse, in verse 1. Who hath bewitched you? Kinsa may naglumay ninyo? Kinsa may naglumay ninyo? Who hath bewitched you that ye should not obey the truth, before whose eyes Jesus Christ hath been evidently set forth, crucified among you? Kita ninyo mga kaigsunan? Ang Galatia mga kaigsunan, naka-experience sila nga doon ay nisood nga to nila o naglumay nila para sila, dili sila musunod sa kamatuoran. So, kini, posibli sa ni mahitabo sa itong time karon nga doon ay mga false teachers, mga false prophets,
nga mosunod mga kaigsoonan, and then lumayo ang mga tao o mga damnable heresies o kini nga mga klases mga tao, nagdala sila destructive ways, mga makadaot nga mga pamaagi o ang kamatuoran, ang paagis kamatuoran na himo na hinungdautan. And if you look at the connection mga kaigsoonan ni ining demonic practice or satanic practice nga kining ipanghisgutan, black magic, kining wizardy, kining familiar spirits, necromancer nga gisgutan nato ganina sa pulong sa Dios sa Old Testament. Gipangbasa nato sa Old Testament. So mga kaigsoonan, karon sa atong time, importante kayo nga ang Kristohanon magsusi gyud sa pulong sa Dios. Okay? Kita karon as a Christian nagatubang ta og battle, spiritual battle. Okay? Nagatubang ta og spiritual battle. Ug ang spiritual battle nga tong gitubang dili lang na nagtumbok ngadto sa kaning mga kanisyang mga practices but also kining mga damnable heresies nga gipangtudlo sa tong time karon nga naglumay sa kadaghanang mga ni profess nga mga Christians sa tong time. Ug man kinahanglan mga kaigsoonan kita nga mga Kristohanon nga mabinantayon gayud kanunay. Okay? Mabinantayon ta kanunay, magtuki tas kanunay sa pulong sa Dios, magsusi ta kanunay, magtuon ta kanunay sa pulong sa Dios. Kay daghan karon sa tong mga sa tong time mga kaigsoonan. Okay? Sama ani sa nahitabo sa Church of Galatia. So I hope tonight na ang lesson na to about this about meaning a lesson about spiritism nakadungag sa inyong pagkat-on diha sa pulong sa Dios nining kagabion. Magampo ta, mahal nga langit noon, salamat o Dios sa imong lesson nga imong gi paabot kinamo karon ning kagabion. Ako nagpasalamat sa higayon nga ka-minister na usab ako sa mga kaigsuunan, sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Magpasalamat ako o Dios sa ilang time, mag oras nga ilang gigahin karong kagabion nga sila naging uban nga nako sa pagtuon sa imong pulong Ginoo. Salamat ninihigayon nga imong gihata Ginoo kagabion nga ako o Dios makahimo sa pagtudlo kanila sa imong pulong. Salamat Ginoo o dalay gud ka amahan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. So tonight, salamat ko sa kanato karon sa itong Bible study. Salamat sa inyong panahon ug oras nga inyong gigahin o hinaot ko nga doon na kami nakatunan sa atong pagtuon karon na ining kagabion sa pulong sa Dios. Mayong gabi na itong tanan. God bless us all and good night.